Ay, naku, may gutom ako eh. Aha, ako'y alam. Ako'y tsukaan ka ron. Aha, itong 50 nga uso at sulat ba? Kaya ako to balik na ba? Ito na lang, lisot ko. Mang, dahil di mang. Kaya, nako'y, kuhan ka ron, kwarta ka ron. Dahil na, kaya mga kwarta ta, magkakaon ta ka ron. Kuhan, lechon, manok. Sige, magilis ako. Wait lang. Pag-ilis ka nang walay buslot ha. Sana. Ang po na imong mga wandi akluwi me. Sus, pagilom lang di ay kay. Ako sa itong pangitaon. Ako sa pangitaon din. Uy, naman dito. Guys, motor, lipakang. Bisa dito pangita. Sa'yo. 50 pesos. Buy now. Sa'yo, kayong trabaho na ako. Ano na ko, isa lang po na akluwi me. Yung mga tripping di ha. Ay, naku, hunaan karon ma. Kanima ba o? Kani ba o? Sana. O, kani o. Ay sus, tumbler na po na ako. Tumbler na po na ako, Chloe. Kaunsa naman na, uy. Sus, mama, eh. Ay, napagduha-duha diha. Basta mo ni akong tricks para makakwarta. Mga pang paglitsyon manok. Agay! Uy, na anak ko. Kung pinutaran yung Ay sus, pagtarong di hagid kay kanong tumbler na ako, tag 200 na, yung 50 lang yung baligya ana. Ano? Ligon ka ni, uy. Oh, safety Kaya purse. ligon, dayon yung baligya 50. Safety purse na siya, mas ha. Safety purse. Bantay lang gid ka ha, bantay lang gid ka. Safety purse. Tingin na siya, safety purse. Sa imong kuan di Chloe, may mga tao diri oy, sa sakyanan naman na diri. Sus, puyo di. Naalagi mo na pa'y karon kay dagang tao karon kay kuan di karon. Asa, diha, daghang tao dira. Oh, sige. Stop mo na lang. Sige, singgit na. Oy, palit na mo ani oh. Nara oh. 50, buy now. 50, buy now. Palit na mo Gara-gara ani. da Chloe me. Si mama. Basta, tiwala ka sa anak mo. Huwag mo binigiingon sa TikTok. Tiwala lang ka sa ako. Agay! Duha. Ako rin yung asahan. Kay, ako rin yung anak na mo. Diba? O, palit na mo ani. 50, buy now. O, nara o. O, 50 ni siya ha. 50. Palit na mo. Uy, nara mo. O, naibaba, ipadulong mo. Hilong di ama. Tarungan, lubot ni mo. Bisin na ibuslot ha. Manikin lang di ako. Pratsada akong view. Sige. Ay, day, pila na imong tumbler day. Ay, si Tumblr. Ay, pila na day. Ako ang paliton day bi. 50 lang ni ma'am. Bebe, na. Uy, sama ni. Wallahi man ako at day. Dayo. Aw, salamat kiti ha. Undrati mo. Thank you day. Ito na ko day. Salamat ti. Bye ti. Mapriso ka. Wala ko na kumahan. Ako na pagibilin aning bataan ni, mamaligya ani. Asa raman tong 50 nga. Iyang ibalig-ibaligya. Duha man to yang gikuan. Taon sa to na ako bi. Duha to yang sulat ba. Biyaan man kun bataan abi kini kwarta na ako wala ako nga kwarta. Uy, na naman day ni oh. Yeah, 50 ra. 50 ra, doko-doko ko ani pero makitaan ko dire. Lawa po kayo ng bataan nilain, magkano stripping ng bataan niya. Apil magkuha ng stripping ani. 50 ra, o di ba? 50 ra ne. Okay, pagpalit na. Ubos na ang presyo. Hi, te. Uy, day, magpalit ka, day? Ay, unti. Uy, tagpila din na, te. 50 ra. Aw, sige, te ha. Akong palit ng tibi. Nara dayo. Tripingan ako meron ba? Di ko magbayad ba? Nara dayo. Mapriso Sige, ka. te. Ano yun? Kwarta. Uy, akong tumbler. Uy, ang bayad. Akong tumbler. Akong tumbler. May pasiklawin niya kwarta pa ako. Wala pang tumbler, wala pang kwarta.